dawaton ako sa inyong kinabuhi. Kay andam kaayo ko mobalhin sa Asturias. Oo, Abel. Andang usab ako nga dawaton ka. Mag-usa na lang tagpaninda. Imo budbud, ako uging ka. Dali na, Abel. Magkuyog ta. Tara, Asturias. Dagdamon ta. Sir, palit na mo. Hala, sorry, subwang. Inigdako na ko, unusad ang pasigarbo sa among dako. Gusto, ug lamig nga bingkas. Ladies and gentlemen, Suroy Suroy Subo 2024. Ma'am sir, muna nga to ang lami. Puso, kung nabita, gikan pa sa uwang Asturias. Pero, inong pangayo, balik ng mutili sa uwang nabibinta. Lamig ako, ubus mo pa. Tilawara ko din ma'am sir, oh. Lamig kayo. Kasi gabo sa Asturias, dumdumon ta. Sakto sa pagluto, tagig ka, bagit tinunuan. Gigaling. Charlie, ka makatambling. Oh, nak, tulisin mo ba sila dito ka sa Asturias? Salamat na. Ngayon mo dyan gidala sa imong papa diri sa Suroy-Suroy Subo. Ma, tungkol sa inyong paglalin diri sa Asturias, ako na sa damo bawi o mapasigar ko sa akong lami. Puso o damo nga bingka. Anak, si Governor Gwen, kuha sa mga tura. Sige na. Go. Yata, ang pili na kalami nga bingka. Salami ba, Anoy? Maunang usap ang may gipaabot ninyo. Dungan tang magpasigarbo. Usa ka tilaw, magpangitagid ka. Usa mga higala, magdungan na ta. Ako day si Bing, usa na karon ka tourism officer sa lungsod sa Asturias. Ako ang bunga sa panaginigog maay ni Mama Rosa o ni Papa Abel. Mong tara na, maglalin sa Asturias. Asturias, dumdumon ta.
sa Asturias kay lami, busok ug dako ang ilang bingka. Magandayong salamat ang digit number 3 gikan sa Banay sa Mananayang Mamingkahay.